Hey, what's up mga Megs? So for today's video, magmumukbang na naman tayo with Daddy Ining. Yes. So ang among mukbangon is Mangga with bagoong. Wow! So without further ado, let's start eating na. Game! Meron tayo ditong mangga. Mangga ganyan itong gimukbang. So Mangga. nakita tayo mangga. Ay natin mangga natin bagoong reverse. No? Oy. Sili. So guys, mao din naglahi-lahi min ni Daddy Ining og kanang bagoong because iyang ganahan kay halang and I don't ganahan og halang. Daming siya guys. Daming siya. So guys, nihit pa kay ang mga mangga ron guys, walay ka to mga Indian. Kay Indian mango. Senyorita rin nga mango. Mahal pa dyan ang kilo. Kadungog mo kantaron guys. Silingan na mo guys. Nag-kuha na nang-apply na sa tabus. Pag magmukbang taugma, wala na tayo ng ani, labanan niya. Tuto man. Kalami guys. Guys, salumuot kay dear guys. Because namin sa kwarto nila Tita Jeannie and Tita Joy. Salamat kayo sa inyong pagpahulam sa inyong kwarto. Gihimo na namong mukbang place. Mukbang studio. Kay close magugaya ang mong kwarto guys. Samot ka alimuot. Yes guys. Okay. Hindi na ko So guys, di na ako makaya guys. Sakit na kaya akong ngipon. Kaingkit na ako sa mangga.
Check up ka na. Baka naman na ay doktora diha nga pre. So, di lang na mo put doon guys kay daghan pang galaway ani. Ikaw nga nagtanaw. Klaro kayo. Naglaway pug ka. Kuha lag usa. Kaya mo ni panghatag sa mga tao diri sa mua. Ikaw, unsay gidugayan nimo? Kuha na. So that's it for today's mukbang. So daghang salamat sa inyong pagtanaw and please like and subscribe. So comment lang mo kung gusto mo magpa-shoutout. So mag-shoutout sa ta. So shoutout time. Shoutout kay Linjoy Pilongo Banogon. Hello. And shoutout kay Judia Katrina Puntillas Lagroma. Shoutout silang page nga, page ni Butyok. Butchok. Abotchok. And shoutout kay Mac Quincy Candaliza. And hello to shoutout kay Sir Conchito Montes. And shoutout kay Chin Jordan Bagondol. So sa mga gusto pang mapa-shoutout, please comment lang sa atong comment section. Facebook page Okay, or para ma-shoutout mo. YouTube channel or TikTok. So kung gusto mo magpa-shoutout, pa-shoutout na dayon mo para di mo maunhan. Ang shoutout kay Chin Jordan Bagundol. So, thank you guys. Until next time, my God bless everyone and I thank you.